Gianunsyo na ni Governor Gwen Garcia ang mga bag-ong nakadaog sa Pasigarbo sa Sugbo 2023 nga gipahigayon niya buwan sa Agosto dito sa Dakbayan sa Karkar. Nakadawat og tag-usa ka milyon ka pesos ang matag local government unit nga nisalmot sa maong kalihukan isip abag sa ila mga socio-cultural activity programs ug initiatives. Mga nakadaog nga mga lungsod gikatakdang magpahigayon og repeat performances ang mga nakadaog nga mga lungsod dito sa IEC Convention Center sa Barangay Mabolo, Cebu City karong Oktubre 7 adlawng Sabado. Pasidunggan usab didto ang mga nakadaog nga mga festival queens ug ang mga special awardees.